and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala saya suwatampo karon? Mo kining usa ka mahuyang nga taga Karkar City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga girly. Recorded by X Thunder Gaming. Pang, imo na gyud kong gibiyaan, Pang. Nasa ko na lang. Ayaw palabit taon kay basing usa ko. Dili na ko kaya. Mamatay ko nga wa na si lolo nimo. Kaya na ni mula, uy. Kaya na to. Mo ba na lang ko ni lolo nimo? Sudya na, lo. Naapamang ko. Kaya anin ko ni mo. Day. Diti kay biyaan na. Diti ka biyaan. Diti ka masagdan. Naarak ko. Okay? Ayaw ginagbiya iday. Dong, kay basin og maun sa intawon. Doon karon. Nagyads, uy. Ay, da. Nya, na problema ra bagyod ko. Uy, kay ingon ini, mo trabaho ko. Unya, napagid ko yung mga sideline. Unsaon lang na ako pag monitor si Lola. Maulaki. Pangitay na lang nagyaya si Lola ni mo, Yats. Bitawan mo. Ikaw yun, uy. Sige, mangita ko giyaya ni Lola. Basta kayo maura na yung trabaho ni mo, ha? Ubanan ni mo si Lola. Unya, labanin mo ang iyang mga sinina. Mag-andam ka sa iyang pagkaon o sa iyang maintenance. Okay, ma'am. Dili kay ka mahago kay di man iti manunod si Lola. Mayo pa man siya panglawas. Basta kaya ang importante nga, naalay siya kauban o nasid siya ka-istorya din, he. Okay? Okay, ma'am. Mayo kay nahimutan nakakaroon, Yads. Nana mo'y bantay sa imong Lola. O yads. Pero mas madublig kayo yun ko, uy. Kay siyempre, na ako'y sweldohanan. Maning kamot yun ko. Pangitag daghang rocket yads. Sige lang. Hatagan ti kag dakang rakit. Ay, salamat kayo yads, ha? Wow, Yads. Daog na sad ka sa kuan pageant karon. Kwarta na sa yads. Maong salamat kayo ni mo, ha? Oy, problema, oy. At least, dili na ka maproblema sa kwarta. Basta makahatag na lang ko sa mga panginahanglan ni sa kong Lola yads. Okay na ko, ano. Kasakit sa kong lawas. Ay. At last, magkauli na gitahon ko, ha? Ang yaya ni Lola. Hello? Ma'am, mauli na lang ko. Ha? Nga naman? Wa man makauyan imong lula na ako, ma'am good. Mas mayo pa kung siya na lang ko sa dinis bay. Oh, paabot ako diha, ha? Ay, biya is Lola, padaw na ko uli. Layas na din, he! La! Ano sabi na hitabo din, he? Pangutan na aning bayhana kung unsay gusto niyang ipainom na ako. Ano sa man? Ma'am, nasayo pra ko, ma'am. Lahi magud ang tambal nga ako untang mapainom niya, good. Unsa?
Recorded by X Thunder Gaming. Lisura sa daanan, no? Mao lagi, oy. Naglipog jud ko ay. Ang saan ni nako. Yads, masino uyab mo gikinanan anang lola ni mo? Ha? O sa'yo yung taon yan? Uy, Ay, tiguan na akong lulan, no? oy, bisag tiguang na. Ganahan pagyapon na, oy. Suway lang good. Ha? Para unsa man ang imong pasuwayan nako nga apa? Para na kay mga maamiga o maamigo barula. Aron, nasa kalingaw ba nga nakaninisbay? Nala sige, ganahan ko ana. Para naasad ko ka istorya-istorya din hisbay kung ako rang usa. O niya la, kumusta man? Naanak ko'y mga naamigo day. Maayo no? Oo, og nagbuhat sad ko og account sa Facebook. Wow! Yawa lolo, oh. Sige, kalingawi lang na lahat. La, ganina na kina nagsige tingog imong phone. Kabi sige doon, no? Na may magsigig chat oy day. Kinsa man? Nakaila ra pod nako sa Facebook. Diha ra sad mi nagkaila. Bebe, patanawa ba na ba, be? Ayaw lang. Lo, Sinong na uyab-uyab na si lola ni mo, Yads? pag-sure yads, uy. Magkauyab ba ka ng idara naman, no? Hoy, hoy, hoy. Ayaw ko'y paginana, oy. Ay, da. Nga nang diligod. Kagwa pa si mong lola. Yeah. Nya hamis pag ito kotis. Ay, makibkib pa, oy. Ano ligod makauyab god. Sure yads, uy. O lagi, o angay ka malipay, oy, kung makauyab si lola ni mo. Kay, nagkinahalan siya sa kalipay nga lawas nun. Nga dili mahatag ni bisad kinsa ninyo nga iyang pamilya. Tinuod ka. Dili ka masuko kun may mauyab ko. Dili. Salamat day ha. Kani ay. Kani. Kita ko, be. Mauni. Mauni akong uyab. Asa na, be? Kani ba? Asa? Oh. Tayong pa. Laon sini. Naasiya sa prisohan? Oday. Kinamot ko, la. Di ka naman mo makita, ana. Kung sa kadaghan ka na yung piniriso pag yun. Ay, hapit na siya makagawas. Og ayaw kabalaka, buotan na siya. Napriso lang kay gipasangin lan man. Pero dili na siya kriminal. Lang. Basta kay, di ko ganahan na la. Ang uyab lang lain, ayun nang gikan sa prisohan. O niya, what if, tinuod nga, gipasangin lang na siya, mao nga na priso. O niya, buotan gyud di ay, pinangga si lola ni mo. Ambot lang yats, oy. Bahala na yats. Basta di yun ko mo kumpiyansa. Hatagi og chance si lola ni mo, Yads. Makita na bitaw niya na ni mo kung tinulanay ang iyang gugma diyan ni lola ni mo. Yan. Salamat ha kay disugot ka nga mamisita ko ni Lola ni mo. Basta kahit tinudan na lang yung imo. Wati problema. O kung mahibawa na ako nga na kay daotang tumong sa kong lola. Ay galimot nga. Lalaki gapon ko. Wa ko'y plano. Swerte na kay ko nga buhi pa kong nakagawa sa prisuhan. O wa na ko'y panahon nga magbinuang pa. Gusto lang sad na kong magmalinahon. Ako sad. Day gusto lang gyud kong magmalipayon. Og nahibaw ko nga matuman lang kini kun kauban ako si Leo. Okay, sige lang. Basta kung asa ka malipayon, supportahan ko. Salamat, girly. Tell me your story. Show me the rivers crossed. Nakita man yun sad nako hinuon nga pinangga og mahal gyud ni Lolo Leo si Lola. Gani, nagpakasal pa sila pag-usab.
O karon, malipayon kayo silang duha. Og nalipay na nasag kong nagtanaw nila. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan, kaagi ni Girlie nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga regalahan. Chosen Family. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanuan, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagtangin.